back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala Ba. Nakaila ka ni Abi, dili ba? Ang apo ni Noy Juan ni mo ba? Buutan ka ng bataa o kaedad lang ka mo. Nakasiguro ko nga magkasinabot yun ka mo. Ug may good news ko alang kanimo apo ko. Sugod karong Lunes, mag-uba na unya ka mo og usa ka eskwelahan. Mo nga dili ka unya magmingaw. Aren't you excited? Apo ko? Apo? Dana? Oh my God! Dana? Kabugnaw niya! Dana! Dana! Oh no! Tabang! Tabangi ko ninyo! Ang akong apo! Dana! Sa kondisyon sa imong apo, dili gid maayo alang niya nga ma-stress. Sobrang kakapoy, sobrang kalipay. Ingon man ang kagool. Mao nga kung mahimo, let's avoid that ma'am nga iya ka ng bation. How is she, Doc? She's okay for now. May lang ganay kay dali ninyong nadali niya sa ospital. Kay kung nadugay pa, bisan pipila lang ka minuto. She could have not made it. Oh my God. For now, papahuwayon talang una siya. Kaya na kayo kabalaka siyang kahimtang. Stable na siya. Thank you. Thank you, Doc. Sige. Excuse me. Nabati mo ang gisulti sa Dr. Juan. Ang akong apo. Oh, madam. Buhaton ko ang tanan alang kang Dana, Juan. Dili lang siya mawa na ko. Mahal ko kaayo ang akong apo. Madam. Ingon kan, naara ka sa inyo inig Sabado. Huwam lagi kagapon. Sige upan na huwag nimo kay tago-tago tata. Kidamang ko ni Lolo sa mansyon. Ha? Nga naman. Kay na may gihatag si Madam Anita. Luoy pa ya kaayo iyang apo do. Si Dana. Kita sa ospital kahapon. Mao di ay nga wa siya matubag na ako nga akong gitawag kay nakuyapan na di ay siya. La, nga naman. Ambot lang. Ingon si Lolo, weak ko nuog heart ang apo ni Madam. No, mamatay na siya sa iyo. Huy, simba ko, huy. Nakuulkit si Madam. Buutan ba ya kayo na si Madam? O buutan man sad ng iyang apo. Dili pa lang mimiga, pero ingon man si Madam nga ako ko nung amigahon. Dili, maldita. Sure ka? Dili ang bugira. Dili man tingali. Aw, ambot lang, uy. Basta, kita gyapon ng best friend ha. O, lagi. Ubantag, simbaon niya. Kita ni Lola na ko. Sige. Niyan ta sa bago ni mong eskwelahan. Nahalakanaog na. Lain na, uy. Ako rang usa. Karon ra ka na, Abi. Manad ka raon niya. Nabaguhan ka lang. Oh, sige na. Kanaog na. Ay tultulan ta ka sa bago ni mong room samtang sayo pa. Lo. Abigail. Oo, lagi. Manaog na. Dali na. Ako na idaan ang imong bag. Mao ning imong room. Nala, sud na.
Gamay pang estudyante kay sayo pa man. Mas may nang mauna ka kaysa uban. Masayad ang imong maestra nga may transferi sila. Naibaw na sila sa ilang buhaton nimo. Lo, mauwaw ko. Abigail, first honor ka kanunay gikan sa kinder ka pa. Ha? Ipakita nila nga gikan ka man sa public o kung publikong eskwelahan, dili ka gihapon maiwit sa ibong nahibawan. Ipakita sa madam, gawa siya masayop sa iyang paggasto nimo. Nakasabo? Olo, Hala, sige na, sure na. olo. Mugikan ako ha, kay tingalig pangitaon ako sa madam. Unya, di magpabadlong din ha. Kung gutumon ka man, may baon ka diha sa imong bag nga biskwit. May baon ka na sab nga alang sa paniud to. Maong balikon talang ka unya din kung mamuhi na. Nahala, sige, adto ko. Lo, Lulu. Abigail, ang akong t-shirt. Nausa bang nangupot ka, Manggo? Nausa maning bataa, uy. Buhiin ako kay malangay na ko. Lo. Ay, buhiin ha. At ko, suda. Lulu, sad, uy. Napahala na. Musod na ko. Asa ka kumuling ko dapit no? Dili pa ako ganahan magpaluyo. Pero, for sure, naanaginagling ko din sa front. Ato na lang ko sa luyo, uy. Dinhi na lang ko. Dinhi na lang ko kay... Ouch! Sa ba? Oh. Imo kong natumban o di na ka mag-sorry? Hoy! Excuse me? This chair is occupied. Ay, sorry. Imo ning bangko? Dili. Pero karon una. So, shoo. Oh. Pahawa na kay ipot na nako akong bag. Ha? Oo. Sige. Dili na lang ko sa pikas. No. Dili ko ganahan mo tupad nimo. Ato kas layo. Oh. Sige. Kamaltita niya. Asa ka kuno? Awak pa'y naglingkod. Ibutang lang ako din sa kilid sa simento nga kong bagoy. Huwato na lang ako ang teacher. Unya ini klase. Karon, barog lang sa ako din sa kilid. I don't like it, Gyud. Sige na lang akong transfer. Kung asa si Daddy, at tusab ko. Makalagot na dyan kaayo. Hoy! Me? Imo kong natumban ganina. Ugwa ka lang mag-sorry. So, say sorry to me. Why should I? Kay sakit man. Oh, gisuko ka ba nga ibabag ng imong tiil sa agianan? Kay ba ka nga agianan? Nya gibabag nimo ang imong tiil. Idi, sa imong tiil og dili na ako. So why should I say sorry? Maldita ka ha? Bagaw pa gani ka din Transfer ka no? No, And so? we don't like you here. So? Awayan ka na mo. Kay ikaw rang usa og daghan mi. You think I care? Not even a single cell in my body cares. Maldita gid ka ha? Girls, kopti siya. Atong kuhaon ng yung things. Hala, kiduol sa mga babae katong babae nga may papahawa na ako sa kong lingkuranan unta kanina. Og ilang gitabangan. Hala. Hala. Ilang ito ang iyang bag og ilang giyapo ang sword. Nagkatag ng iyang things. Maulit gusto mo? Maulit gusto mo? Hala, kaluoy niya. You're a transferee. So you should know nga kami ang hawad din Mga amiga. Amiga. What? Who are you? And
And why are you calling us Miga? Migata? Migata? We don't even know you. Unsa man bago sa kadinhi? You're also a transferee? Oo. Anyang ano midool man ka? Laban ka niya? Kauban mo? Let me go! Pagnuha sila! Sige na! Ha? Sige! Dili man ko makikaway. Buhi ilan ninyo siya kay alkansi man siya. Siya lang usa. Unya daghan mo. 5 mo kabuok o. Dili man na fair. My mommy said life is not fair. O bitaw. Pero ingon man sadang akong lulo nga way mo daog-daog kun way magpadaog-daog. Taghanan sa ninyong istorya diha oy. Bugnuan na sila girl. Aron mabuhi anak ko nila. Go! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!